Mahala talo lagi. Hi guys! Goy talong San Klo. Kaya wala. Hi guys. Mga tubig sa paron. Hi guys. Nanami mga lawami. Maglawami sa saba kay Admunok. Tarunga diraklong. Nagbaha bitaw guys. Dakan kay mga kuan. Ay mga ni pulag. Kula. Mga lawami. Dapat mapuno ni namo. Para na may gulay. Para Sudan. sudan niya. Gulay sudan. Na dapat mapuno ni namo. Tarunga diha. Tapafilm san gay mo ba kamera? Dapat no nabiyo ko dito stick go ginulok. Guys, Hi guys. Mag-smile me. Maglawami. Mga lawami, kay nagbaha. Maglawami sa ano sa dagit na para to. Tulay. Kulaman. Sapa. Hindi makagya. Makan ko makumoni sa diri mo ang lugar. Tarawang view guys. Oh. Kinsa to? Hindi tayo view sa Kansara view. Uy, kafe. Kinsa to na kayalo? Ay, ambot sa to. Nga. Amangga. Hi ma'am! Ka-cute tayo. Naglalaki mo sa kari ah. Wala. Patahan to saan? Dalaan to, Dani? Iya ka mo. Tingnan mo sa Guys. tingnan. Gunan, gunan. Kasi kawe. Nami bisita. Nabi bisita si kawe. Nga magundang gawe na. Wala si kawe. Oo. Namimila sa we, kay Gwafa. Dali. Ang takmaan din sa karang. Hindi masih pun ngip. Biasa music, nun bakal music kan. Miem. Mag-vlog kami, ma'am. Ay, de ferry pa. Hey! Ha? Nun, Ay, dikinit ma'am. hot cake! Kafe Karang na karego! Klong, tamdaw. Oh, de kafe bung ground na me tay to. Bung. Eh gani. Tay ko Chrysler bagang gatim no. Kayo garego kang. Kunaga mi mag-vlog. Nasa iyo butoy guys, so. Patamig tulay. Hindi ko na kanyang suot guys. Ano ko to ba karayo? Tadi. Ayaw man. Chrysler. Kayo Chrysler, gato ang kang. Kunago mag-vlog dayo. Pili MB na nilet restoration eh. 128. Aw. Magbaba na ni guys. Mababa na mi. At ako Guys. sa ilalim ng tulay. Ako jud tiklong mag-view ba. Chrysler, unya na Chrysler. No hot cake dito, ginagato ko na. Laga dito mayok-yok, minom malo. Ako makariak dito. Ano po, love you, Rocky. Nami karon sa Kulaman. Tulay. mao na ni Tulay siya Bridge. mong kuan. Kulaman Bridge. Dapat ipok ano na po dun mo. Cut. Front.